ato ang ganahan aw mayo, kung di ganahan awa ra gud, no? Ana ra. So, mo na mga minahal. Bagdo ko og 1,500 karon. Dili sure. Mga minahal. Dili sure, ha? So, hulata lang ninyo kay mabagdo ko mga minahang. Karon para alas 5. Niya dili sigurado bas yung inyo na pudang kuanon dira, inyo na pudang may mahayon diha. O ara ba mo pug sa pataya dira mga minahang. Salamat sa 43 kabuk ka nag-share karon nga salamat kayo sa ato mga avid fan sa Tatang Nilson Jimenez page 2023. Labi ra gyud siya baga ganahan siya to ang balak mga minahal, no? Salamat kayo ninyo nga mga minahal. Basin ganahan ra mo mag-share, pwede ra pod nga, pwede ra pod dili. Ara mga minahal. Lahi lang ginig batasan ang mga Pinoy, no? Oo. Kuan kay ba? Kanang grabe gid ka perfect. Saan nato na ron nga di man gina wa sila mga minahal. Padayon lang ta dire, no? Lingaw-lingaw lang ning ato mga minahal. No? Niya naman mo'y kagawasan diya ganang mulan ta or dili mga minahal. Ana. Mao na mga minahal, no? So, sige lang. Maabot ra ang adlaw mga minahal. Nga ato na sang panahon. No? Maabot ra gid ang adlaw nga kamo na po'y molambo sa inyong
kinabuhi nga inyuhan na po ang panahon nga haruhay na po mo mga minahal. Ana ra kung haruhay na mo diha wag ginagingon nga dilanggit abusaran mga minahal, no? Kung unsay maabot sa ato ato ginang ampingan kay na isod kaayo mga minahal ang tanan mahanaw ra. So, naro na mga minahal. Kamo amping mo sa kanunay. Niya relax lang, kalma lang kay atong kinabuhi sa kalibutan, usara mga minahal. Dayon ato ning punon sa pagmahal, ato ning punon sa paghigugma mga minahal, no? Atong punon sa pagsinabtanay ana mga minahal ana ara agad-agad ra gid taan ni grasya, no? Karon naa pa mo sa ubos puhon kamo na sa inaas taas. Karon naglisod pa mo pohon kamo na pod maharuhay, mahayahay mga minahal, no? Kung karon nag-antos mo sa kalisod pero moabot ang panahon nga luag pas imbornal mga minahal. Inyong kinabuhi diha, no? So relax lang niya kining sugal di gini makapausab sa tong kinabuhi mga minahal, no? Usbon na to itong ginabuhi nga dili pinaagi sa sugal kana mo sakto mga minahal, no? Ana ra so karong alas 5 kasi mobalik ka sa tang 236 naimpas na kitang tanan ani. Pasensyahay kita kay dugay gyud ko motaya mga minahal, no? Niya dugay sa kay ko makahatag ani kay dugay man ko mo hatag yun bisan sa akong mga miyembro tagdugay jud ko maghatag nga naman secret mao na mga minahal. So tagdugay jud ko mohatag kay naamang ko gi kuan ana na ko gisubay ana mga minahal, no? Ingon si Mamil Cartahinas Migabon, tang haron mo haruhay ko patakod ko sa imong swerte from Davao. Na ambot lang ani ma'am, mo ko swerte ani ma'am kay napuno naman ta ani sa pagsaway. Okay mga minahal, no? Salamat kaayo ninyong tanan. Mga minahal nato nga mga naglantaw karon sa ato ang Facebook Live, no? Salamat kaayo mga minahal. Nya pasensyahay gid ta kay tagdugay. Mabitaw dagan masuko nako kay dugay kay kumuhatag. Nya ako pag yung tabon-tabunan pero naanay purpose mga minahal aron
kuan man na kana bang kanang tabunan nako magduduha pa magugug hatag ana kay sigdi na sad mo gawas ba niid pa man kus comment ana mga minahal kung ganahan bagin mo lantaw ang uban ana ba kay namong gyud dili ganahan gud no maniid patas comment o say comment no ya murag madadara mo na to ipakita